Maisyuhan na og Temporary Operators Permit kon TOP ang pipila ka mga traffic enforcers sa Mandaue City nga mensahe kuno sa mga malapason sa mga lagda sa trapiko. Ang report ni Nico Sereno. Nadawat na sa opisyal sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team ang suwat gikan sa Land Transportation Office. Napo ka mga personnel nila ang nakapasar sa written exam ug maoy kwalipikado nga ma-deputize sa LTO. Kahinumduman, mihimog deputation training ang ahensya sa 31 ka mga enforcers. Gihimo ang exam pagkahuman, pagsuta kinsa ang makapadayon isip deputized enforcers. Sa napo ka mga pasado, upat ang regular employees, samtang unom ang job order. Lang sila sa mga requirements, like mautong ganina akong gi-briefing sila nga tagaan ako sila hopefully within the week to secure sa ilang medical o sa ilang neuro. Kinahanglan requirement pa na? Oh, requirement po niya ang NBI or police clearance. Kung hingpit na nga ma-deputize sa LTO, ang maong mga enforcers o traffic supervisors, duha na unya ang ilang mabitbit, TOP o Traffic Citation Ticket o TCT. Matud sa labaw sa team, discretion na nila asa ani ang ilang i-issue sa mga traffic violators. Dili hinon pwede nga ang duha kada violation. Apan mas bukat gyud ang TOP kay kumpiskahon man ang lisensya sa driver ug i-turn over sa LTO. Gawas pa nga mas mahal ang bayronon nga multa. Ang kanang TOP po kuan man na siya kanang it's a tool para kuan ganito na to madisiplina jud ang mga kanang mga motorista ug katong mga dunay plano nga mo violate sa ato ang lagda sa trapiko diri sa Mandaue. Doon na unya mi TOP nagiandam para niining mga gahi-gahi yun kaning mga arrogante sa dalan ug mga katong mga suhito-suhito pod kunuhay. Nico Sereno, Balitang Bisdak.